Yo, what's up guys? Mayong udto ninyo diya. So nasa padres to ang mga inadlaw-adlaw nga trabaho diri sa balay. So udto ro nagluto ko kuan. Lugaw sa kuang bata. Nagluto ko anong kuan? Biplop paswa na ko sa kuang bata kung musuwa baka. So wala ko kadto ganihang buntag sa kuan. Sa ospital kay ang bata nga gamay ihilantan niya iubo kaunahon na iudagan niya guys sa ospital na po di pa check up niya namin niingon nga murag piang ang ubo niya mo to kung ipahilot niya karon pero sige no naarang na dito sa iyang nanay iyang lula nagpatulog na dito niya yari ko balay kay nagluto ko kuan para pang paniod to na mo. So mo ni ang kuan diri guys. Mo ni atong lugaw. Kani mo ni initan to kuan. Pang kuan ni siya. To gani. Pang bitlog. Sawaan na ko biplok, kung nagalain mo, pagdali. Mantika. Ganito ang mantika maayo. Guys.
Oh, flip-flop deh. Kulit naman. So, grabe initas panahon guys. Sige na, kapiyan saan. Nanglan yun mag... Sige tag pamahid sa itong buko-bukuan eh. Para kabantay mo sa kuhaan. Sige na kung pangsak o panakton sa kuluyo. Kaya grabe kada oras singot. Nalagyan mo sa uban nga. Karong panahon natin, singot sa buko-buko. Ano guys no? So nagigita po pag yung balik trabaho. Nagikoy income aning ko ana sitwasyon na. Saon na to na nga. Di man mada. Gabi ko tarong to gabi bata lagi si kuan sa yang piang sige yayayay itong ang di pakaon ganiha gamay ra kay kinanan ay nagkaroon mukaon na to tarong-tarong murag na igugod sa manghihilo kayang kuan dalhon na ako sa MC ganiha wa pa nag-ingon nga ipahilot nilagay yung tiguwang na ta nga kuan bitaw tiguang na talaga ka-experience so tiguang bitaw ta na minyo na ba dugay ta na minyo ka-experience niya dali ka tam ratol lain tad lihok-lihok at check up na yun sandi bata biya na to sa so shout out po sa mga kuano atong akong giingon nga sa niyaging vlog nako ako tong i-post sa Facebook o YouTube katong mga vlogger bitaw diha nga mga kuan mga nanay mga kita bitaw so luto na guys at sa pagmuna katong na mga kita ba kuan lang ngayo ko bisag taga kilong bugas lang guys nagikoy ko na taas-taas yung adlaw nga ako trabaho sa kilo ra ko pila na kabuk na vlogger nga manghatag dihag mga manghatag ra mga nag sana puhunan anang sugal-sugal nga ilahang gi promote charo na masag bisag sa kilong bugas sa school ari mahatag vlogger masag ko tabang sa lunta mo sa mga kapwa niyo mga vlogger sad hindi pa mo kutunay nga vlogger kaya kung sweldo kana sila mga vlogger ang sila so itong pang mention ako sa kuang post sa maraming update na karon guys no magpakaan ako sa kumbata ron kasi mata natutos babaw iduyan sa iyang nanay. So, ay magpasalamat ko sa nainisin sa kuwa o Gcash ano to guys na-address cellphone ako akong classmate guys siya o 200 mahal na ito kapalit ang bugas na ilang kilong bugas na pagtunga 3 kilo sa una ka ng 200 kapalit naman mga 5 kilo mga 5 karon nalas 3 tanaw sa nato so salamat sa nag-send sa kuwag Gcash kay kuha na ni pang basta magasto na diri sa muang kinahanglanon diri so thank you kayo classmate na ko dahil na ko i-mention kay kahibaw na to siya so kaya palihog ko kuan share aning akong video og naman kayo mo share mayo pero kayo mo share good kay mas i-share pa man ang kabuang dihang
post diha ang mga ginagoy sa Facebook. Kita hinong nagtinarong dali o wag mo share. Ngayon nga, i-share ni ang kuan. Sugal, i-share o sugal nga naabita ang sugal ang nga na i-share ni mo sa kanang ganahan na po manugal. Imo na butag capture dito. May duwa kasi may ganahan manugal, ano ba? Kasi may ganahan. Ana lagi kani mo ni dao pilde. Wa jud mo. Tag sa kilong bugas rin, pwede nyo ihatod rin sa mga. Takang sa nako ako ang Gcash guys. Okay. Isindan lagi niya ako. Isin o. Isindan ko niya og 200. Naman ko isipintadaan na niya. So, salamat kayo classmate. Ginawa rin magbawas ninyo diha. Magitaan ni madaw-daw ni. Mawar na guys, okay. Sige tag-yaw-yaw ni, sige tag-vlog-vlog na akong bata doon kasi mata na to niya, gutom na kayo ba? Among raning vlog-vlog, ba? Niya, di pa kita tagaan ng mga vlogger eh. Bisag tag sa kilong bugas lang. Mawar na, bye-bye.